Hi guys, good morning. Pamahawtan ninyo na ay litson manok nga akong gipalit kagabi eh. Wala ni siya nakaon kay wala siya nagkaon kagabi eh. Nya karon giinit. Nya mamahawtan ninyo kay lami ang atong sudan. Chuks tugon ni siya nga litson manok. Lami siya kay ngano ang iyahang sauce sweet sauce. Kaon na. Suka man na ma. Si suka. Tuyo. Pamahaw. Tigwil ang baka pa. Na. May mag-utang. Tulipit lap. Ubos na buboy. Nalabay mga tanong diha ha. Si mama. Di ba rin mo kuwente ma? Pa. Ubo na sa kuwan. Tawan nila ma. Dili ka manigarilyo din sa sulod ha. Dili ka manigarilyo din sa sulod. Diya sa CR di ka manigarilyo diha. Paminaw ay ko pag Ma. bikila kay ali ka gubot. Mama titi ko bebe. Gignan ka na ba na ako nga di ka manigarilyo din sa sulod. Kaya kung makasingo kung kuan nagkalain akong paminaw. Ayaw daw kawawa ma. Mao nang Tagna ko to yun ma. magpa-check up ko kay basig unsa na ni ah. Duha ka kumkum. Tulo ka kumkum, 5 ka kumkum. Ato nang ibutang ang sabaw. Paspasan sila mo higop sa sabaw. A few moments later. Magtuon ka, inupo para dili ka nga pasmo ang baktil. Pas mandidi mama. Anak ma. Kana isa. Kana. Diri na ibutang mo. Sa kapitsil din ingani. Then imo din dito ibutang kay para mo inumo nila. Magtuon ka kay para dili ka nga pasmo ang usik-usikan nga ila man nag huruton ko da. A few moments later. Tabi apo. Tabi apo, tabi apo. Ano pagsali pagkuan na diha? Pinuang lagi mo ang lang. Pagpangwag sa kumaboy ba? Nya. Ing ko na lab nagkubag na isa wala pa na. Patuo pa kagoy raon pa pa amarante da. Pagkahapon Ang sawa. Nangasawa na. Ay na siya. Uban ko be. Uban mo siya bahababoy dayon. Dalo man mabahugan mo na. Ikaduha pa man na ikatulo. Unya. Ala nagsili oh. Butang ni sili. Kuasa nilang sili lang oh. Ikaw tanawa basta ikaw lagi. Dani butang sa Lain ginamos. ko kay pagpanguwag ang baboy. Chuchu dayon wala unya-unya. Di, dahil ka namuwag, dahil ka na pulos, di, duha na kabuan, ang mga ako December Pwede ka duha to 5 te. Ha? Pwede ka duha to 5 bra. 2.5? 2,000 na lang. Ayaw kay kuan berti ko si ate nga. Kamanang lilin kay atresin bay kamanang lilin. Okay. Tambok man kayo nya ang imo baya kay malnuris baya. Ako man patambok. Ha? Ako man patambok. May lang nga imong mga baboy diya mga malnuris man. Liwat ni Ako ipangayo. Doy. Pagdali lang. Kanunay ni silang lang kadalakaw na to ba ag kaulahi. Ag langay-langay. Yabo na tubig ba? Yabo tubig sa imong mata. Nya ang amo karon nga yabo. Sige na pagdali. Tabi apo. Pagpiliin mo lang kapag hindi ka lang. Oh, tiniil ya lang.
Buyag lagi. Sabi apo. Anak mi sa sapa kay diri ra mi magkaon kay naay mangga dinhi. Hala. Awili sa iba di. Lah. Ay, tisa. Diri tagyo Kapay diri. buwan late. Ha? Wala na oy tunis. Datong agi pag ana to dinhi wala na kaya. Nya mangutana pa kag napay buwahan. Pagdali lang. Sabi. Pagkamot lang. Agad pa. Sus, wa na. Wa na hurot ng tubig. Wa na tay hugas mangga. Tay. Luming. Siara yung kuan daw niya. Dili siya pero sa galigya sa bun. Mm. Gi, dali. Ano ito lang? Sige lang ah. Ano? Buwan, minsan na pa, hugas kamay. Ang kanang imuhalang mamana atong inumon. Mao gani, kani may hugas gani. Sus, galangay-langay man lang mo. Dani mo agi ho. Pero, dalan. Agoy. Pwede pa man ni awon, makuan ma. Magamit pa man ni siya. Okay, ninot na nagtigay, tumilinat diba? Mm. Ito mapataniri sa bukahoy da. Ha? Ba pataniri sa bukahoy. May pa. Kataro to man ang milintig hatag niya. Gihatag. Ay, kino tumilinat. Mm. Ikaw, mangayo ka lang. Ignon ako si Riri. Ignon ako si Riri nga re. Ingon silang lang mangayo kuno siya sa kahoy kay gihatagan man gani kuno nimo si Auntie Mercy. Kulo sa bersik ilaban ayaan. Ha? Ilaban ayaan sa bersik. Mao gani. Okay. Ako ignon si Riri. Wala may bawt si dili sa tuwa kay gagaw na. Ha? Wala may bawt si banang ridin kay gagaw na. Yang diri sa banta. Basta ako ignon nga. Re, Ag pangayo ko no si- Panghatag kahoy karon. ha? May sarili may panghatag kahoy. Ignon man ako nga gihatagan man gani kuno nimo si Auntie Mercy unya silang lang kuno dili nimo gihatagan. Nagiasag ampan ako nga di ba tay unsa nila. Basta ako yung ignon. Ayo palit ko lang natin. Ayaw na kay ikaw ba mismo nag-ingon ha? Ikaw ba nagpadungog-dungog karon? Nya. Pag ignon na to. Saya bang sa imo ba nga mahinon ta ila pa nakapatag isa ka buok Ignon gani ako si Riri. Bara sa atop ba katong buta lang sa atop saging. Oh, ignon ako si Riri nga re. Atop sa balay. Nag-ingon si lang nga agpangayo kuno siya kahoy kay gamiton niya dito sa atop sa ilabalay. Kay si Auntie Mercy gani kuno imo gani kuno gihatagan. Buto sila giyo. Ignon ako dana. Para hatagan ka ha. Ay lang ba si dire nga. Misay sa patak dito. Hala, nailang ka ibang ho. Ha? Hilaw? Sige, pagdali diha lang. Okay, sa kayo ni silang lang. Pila to yala pahapos yan si Mercy pahapos sa kahoy te pila to. 1,000. Sa kaliw dire sa pa. Ato 2,000 po. Lisod pod no. Pagabak sa pila. Ha? Baka ba si Mercy bisag di yaga lahat sa kahoy dito sa gasto pila. Lisod pod og kit-kitaon yan di Mercida. Ang mangga? Why unod ang mangga? Ito pa gani nakita na ako uho. Nagpula-pula. Sabi ako nagpula-pula ang mata. Kung sa to adik. Diara guys. Maniud to ta karon diri guys kay lami kaayo ang atong sudan. Nya kay lami pud sad baya ang mangga isa ipari sa kuan kanon. Kasi nakarelate diha. Agpas. Agpas lang. Sus, kani silang lang, abot lang. Ha? Asa nag-ulan? Malas sa ano di ba? Ha? Malas ita. Malas. Muna diha. Kay dugayan kay ka. Adira. Ay, di ora kalami. Hala, naa na may nakauna di ay sa atua dani di ay. No? Daghan kay pinaakan. Daghan kay kinananda. Sabi apo. Ano to nang? Kaon tanang. Dani nato ipo ng plaster oh. Sabi pero ta naglapti ko man nga buhi. Lah, desa pa. Nga buhi ni po. Natamaing oh. Tamaing. Dai pa gadin ba? Ito ko kumain pa mga niya. Bah, diar bah. Sulod di.
Silang lang kalumoy kaayo wa ginapitan. Alang nga. Ang kinukuan pa. Yang mata na galaraw-laraw raman. Di man agtanaw sa kuan. Di pa oh, gilabyan ni iba oh. Sus. Wala mga untag guys. Kay lamig kaayo nga tong pagkaon karon na di pa oh. Another mangga. Ay daot man. Kay sunod adlaw dani wala na ning manggaha. Oh, season ra man gud ang mangga nya. Mintras nga naapay kuan bunga. Atong pagsamantala. Dara. Wala na ni ba? Ha? Asa? Pili asa nang dili daot? Ikaw kay ka nang daot ag i-apply po sa limo. Nakahibaw ka nga paakon na ni nato. Wala. Di pa. Tabi po. Puta sa dana di. Gamay ra tagwa karon da. Tanawa guys, gamay ra. Na, pero okay na madara na. Pero okay ra. Di pa. Di pa. Naa naman guy nakauna nato, no? Lingkod pa sila diri oh, dagala sila piyon kutsilyo. Oh, da. Dagan sa ilang nakaon oh. Da. Pero og kami ang nakauna. Dagan sa tag nakuha. Tira. Mo ni ang among kuan karon. Shooting. Sige na, alin na lang kay ikaw na ta. Panyuto na ta. Panyuto na din ta guys. Kay Dira ka ti. ha? Dira ka. Dani ko tabi apo. Dira ka tiyo. Asa? Nani ba? Di pa ulo. Asa? Nana ka. Nalabi tamaing diha oh. Wala na diha. Gusto na tamain, kwarta na tamain. Ha? Ka, ningwa pa siya ko. Yan ako kapirit siyo. Dani ko. Dili ka lang. Ay. Hala busog ta. Pagpangan sa pudun niya. Impas na sa tani. Mga unta guys. Butang sa ni natong bag. Ay di nato ni butang kay. Hala. Tamaing oh. Sabi na kayo sila mapaakan daw sa anong samain ay kwarta mo abot. May lang. Sige na. Sumunaan nga. Sir, ato lamisa nga kuan man. Tabi apo. Okay. Tamaing. Tamaing. Ba mga untag guys. Kaam ta. Dara. Kau sa kadun lang to. Dito kaon ti. Tati. Yung ko dito. Nan sa ka, jaman. Kaon gay ko dito da. Bisaya ni siya nga mangga. Ano tawag dani lang? Bisaya. Ha? Mas nindot siya. Manamnam ni mo ang lami kung ingan ni mo pagkaon. Pero kung kauno ni mo nga lahapon sa kuan kutsilyo, murag kuan dili kayo ingon nga excited. Kaon sila. Yan ka lagi ito yung tumba to. Ha? Kaya tumba. Tapos pasing na niya. Di man ta plastar dani oy. Ang danak lang. Agoy, hinuko. Kaya nang hindi sunod sa mga. Ha? Kaya nang hindi sunod sa sudan. Pinyo. Iya. Lechon-lechon Japon. Dara wala mo sudan. Atdo ko na. Hayoy. Yan yo ati. Hotdog sudan. Lagi mo. Dito ka lang oh, himog. Ay, basta ah. Ang Bahag.
Saan kanon? Lami mo gusto pares kanon? Gata-dahan ka da. Ha? Tingnan ako si Riri nga. Riri ka mo kuno maglungag sa kanon kay lata kanunay. Reklamo man ka nga lata. Kay baw ka nga lata unyag ingon pagi ka nga lata. Paminti ko ni ko ano na. Lagi. Saba. Kaon. Tingnan ako si Riri unya. Dangda. Ay bada. Sabay ito lang bukang ni. Ha? Si Juan, Inday. Ug nun pag ako si Bintoy nga. Si Bayot ang naglungag. Mo bitaw da. Ay bininsa ni video. Oh. Sabay mo rin. Di naman yung editon. Tuo ka. Gata pa kaon din dia. Sige, istorya pa. Istorya pa. Istorya. Istorya pa ba? Pagnuta ka oh. Ha? Pagnuta ka. Ano sa'yo labot ni mo? Tabi apo. Tanaing. Grabe kasingot kaayo guys. Ikaw diba? Sa gulayin kasi ka. Ha? Kasing taon ka. Kung Sa gulay, may timpo kay wait tugno ang timpo. may timpo sa imong mata nga alingaang mahinoon gani nga ingani nga kuan. Panahon. Kondisyon ka karon ko. Sabi apo. Di ba ang normal ni mo ate? Ha? Di ang normal imong lawas. Sabi ko abnormal. Apa nung taon? Sa tugno ang panahon. Lisod po da. Lah tugnaw kuno. Ang ingani nga panahon guys, alingaang di na maningala. Ay pagtulo-tuloy ng bag lang. Wala man. Wala bago ni basta no. Na. Yan na ate yo. Mo gani ako Naman, niyan tinuruan basaon. Saba ka dito og para ba tabi apo ito yung ganito ka nang nabuhi sa mga kinabaka to po. Nakuyawan ko sa imong mausing tino. Hmm? Nakuyawan ko gahapon imong mausing. Ni? Nakuyawan ko imong gahapon imong mausing ba? Nga. Sa kanig chiritsi kada dalahon mo dito nga nara pinabuang di sa sapa. Simba ko kung tabi apo. Dito JJ ba? Aw. Babaan ko dito. Kasi kon tigaw. Ang tagaan pa ta. Sapat na malayo sa kay. Hindi. Nari balik na ni ba? Kampas lang lang. Dito bigat na jujing saba buto sa diri. Ako na ingon. La jujing saba diri. Kisa man hisgot. Ha? Iya sige sa la jujing saba. Ay ko sa Gani. Siya ayun nga. Sa para ba ni kunik-kunik ka ba yun na sila? Sige, ingon ni mama? Kana gisiritsi iki sa gatagam dia. Si Pepo na sa pa kapon na buang si kuan dia. Kaya ba ito? Si kuan. Ambot ng sabay na buang. Mga unta. Kunay buong dito madakala ate. Nga, dagana man ta. Kunay buong laban sa pa. Saba ka. O daga na. Tama ka sumbang. Ala to, ala. Sabi-sabi happy taga ko mo umuda. Ay tige mahal ko dito ba Narabay bato ti? nabuyakan ta diri. Ay pangurat ba kay mahayang ko. Narabay bato din yo. Kurat ka ba di? Lang-lang naman ako gikurat. Makakaon ta ate pero hubog ka. Ha? Ako Makakaon na tan nabusog unta ka gawa to busog ka to sa. Saan ko buhi? Magsubay na lang talani karon sa sapa. Lang-lang, tulo-tuluan ng bag. Ha? Pitis ang mata. Usik-usik na silang lang, oh. Sa Ang aman. aman yung mata. Kaya apo nang. Hoy, di ang ta sa paagi. Ha? Si ate mga buyagan tara sa kalaki sa sapat agi tiwa tara kapag sa sapa limongon kita. Sabat lang kay ag dunggo da pa mo istorya lang. Ang nga na pa siya sa babaw na ta.
Hoy. Kato bitong diri sila ni Liling. Nagpuyo. Dato may labalay oh. Dili sila pagkatulog. Kasi matulog kayo. Kaya na ako noy murag Okay. kabayo nga ag mi. Oh, Kanling nakabuhi. nya ang mga bato kuno kay murag panglupad. Ang ato na po. Ako lang. Ako sila. Ay, talang. Huy. Ang bisi lang, baso lang. Patag ko pa kayawat yung mga... Dito, ulang. Huy. Paday daki alas 12 para bakaron. Tabi ako. Una naman. Alauna bitaw. Gi pagtuman gid sa imo diha. Pagtuman sa imo diha. Nawa na ulahin na sa di siya lang ay iba. Buto pa kayo na. Lah. Pasya kasi iba rin makahurot na to anaw. Tabi apo. Nandun din ako. Panood ko na naman eh. Gina. Tubig na may juice din eh. Asay juice. Kani, ito yung kaon. Mangga juice. Igno na po talanig ko ay mga ligo. Te, nara pa ni bagyo karon. Ha? May bagyo. Sa ingon ni bagyo? Si kuan man. Sa ingon? Gipos. Gipos imong mata. Andam daw kuan. Bulat, ginamos. Ano matanda mo? Nang ginamos oh. Huwag ko pinamos. Kamay na naman. Mineral bet na lang. Mga gawa na ah. Dito tuloan di ata ni Garcia Execo. Ito man agla pa na. Di ko natulo. Ala giyabulo. Nagyatag giyabo. Ito tuloan sa Execo. Gana Diyos magapon to mangga. Atay. Paana plibor na kukuk mangga. Ganya. Tugid lang di ka mabuhi sa Girl Scout lang ba? Ang Girl Scout kaam sig bahaw bisag kuan. Baho basta Girl Scout ka kay matay ka. Ka nang nyawa. Tugay sundalo sa onay kaon na iyang kuan. Tai. Sanina. Tuo ka lang. Mag-usap ka lang sila kakaam sa day. Ay tuo ka lang. Nya kaon kay baho lang. Na ako gaiti sa una te. May katabato. Kaon na ikukuan gani. Bugtok saging. Tuwa saging. Atik ka gani. Kaon gali ko ay tulog gali ko ay panhapon. Baho ta. Ako pa isa sa una. Ay ugra way panhapon daw tulog dala ko ay panhapon. Way pamaha ay paniud to ay panhapon. Kaya wala gi sweldoan ng kuan. Ito si Ariel. Basta minyo no ang kuan pagsubok kay pagkaon no wala kaon may trabaho. Kapag ka biskwit. Manggit. Busog ang pobre guys. Bahalag pobre basta busog. Puboy de ka. Dato mo ka. Kaya na may mudagan baboy. Baboy. Ay, salamat sa Ginoo na busog ta. Dagang baboy lang adi ko. Pilay halin di. Pilay timbang siya baboy lang. 20. 20 unya baligya 7,500. Ay gi ko pagilara mo nang wagi ko nagpalit mong baboy. Pero ina si Junjun dito. Insa
Kamo gibinuangan naman ato sa bayar. Ayahay ko tong bayar. Bayar sa timbang 20. Bulto da niyo 6,000, 7,000. Pangihan na kay tanaw ba siguro dahil sa vlog. Si. Iwa na susunod dito. Dili man. Ug na pa nung ato, di ko magsugot ba wala bi ako ato. Pwede man ko kabuot lay, di man ako. Wala naman yung pambahog. Balikan, bahala, balikan na. Tunla. Ang kamat yan. Ang matay bala ni. Kuan? Di man. Ayay ka sa mga dilin, no? Ayay ka sila, kadakang ilapunuan, lansunis, no? Mangga, lansunis. Ilahado ba tanan din, no? Ay, labala sa ulan ng mga dilin ito. Dahil ako. Oo. Parang ho. Dahil na. Yung mga haligi dito, nangaguba. Ay, ang nabalik ko diya. Nga, batumal diya. Turo, ulo to, basagingan, haligi na yung mga haligi diya, nga tumba. Ngayon naging siya nga. Pilmiro ko nung katulog niya nga. Hindi sila pagkatulog. Isa ka tulog ka man, baguan lang siya. Alang tanawa dari uway silingan. Ang mga bato kuno ng lupad. Mangugas pa si ati. Yabunin nun niya. Ay, ba't man lupad? Si ba't man lupad? Kaya alilin. Ikalaring nila? Nakamigay sa unati. Amo ba ni gibira? Sapak ya pa nito sapak ba? Banig ibira. Nalagi, gitsa may biklayo, baga. Santil mo to. Bidiraha lagi sa kalayo ay sa kuan kanang banig namo kay damay kuan ba kawayan dabi mo sa na kawayan. Kawayan ni Blas. Ay ni Blas na ang anak din nung naglihang bati ba. Nabukla di banig na ang banig papaanak para to. Sapak kayo. Sila ka na biya dapat kay sapak kay uli na gabi na kayo na ang iya dala kuan siya paningkamot siya makapalit sa bugas katong pagkapatay mga badya may dala sa bukid dayon. Diya may sapak gibutang kato sapak ito pinausan ba? Gihulugan na may kalayo lagi ti baga. Ginsa? Gihulugan sa balaga. Na wala pa sa pahilaka mi. Na ibiraw man ang banig ti binira. Uy banig sige ang pira na ay ang mga bata gagawin makahilaka man. Hadlo ko na hadlo. Ay mo pag binuang di abag kinsa man mo dina. Di man katubag ti wala man say tao nga lakaw-lakaw ti. Kay na may iro, di ba siya awa ko sa iro. No man nagawa ang iro ti. Basta ko na nagro sapa nang da. Tingala ka gibira man ang banig dito pa sapa. Nakatungat na nabilin ti na biniraha. Sus pag kuman na biniraha ti sa amin mi kalayo nga kuan. Ay batata wat sapa. Og sa dihang nahuman nami og kaon, paingon na sad ni magpangas abi na tubig. Apoy nagutom. Ka. Hala. Dili gutom mo ni ka. Gutom bitaw kabusugan. Bi, diyan bi. Gutom ko no. Oh, dia kadang inyo pag dagalan kadon sinalamet to kaon gidagala pun giatay kadon di. Unsa man ni naa di ay pagkaon dihag tiwas. Ay naku ano. Pangas nami. Yang kuan dira nasugpo yang pagkaon sige daw ta. Sugpo siyang mata. Igna lang nga gikapoy na kadiha kay pangasuna. Mag-una ko dahil sa ilaha kay basig manggunit ni sila. Ala, silang lang. Ala. Gino ka. Maugid lagi ning aga na sa sapa kay ang pagpangas Ginoo ko. Ambot ka. Ato adito. Dato na pito. Balik ka. Hoy, tabi apo. Grabe. Gamay na lang. Gamay na lang kuwang. Hoy, pagdali mo diha. Nagalindaw na. Ay, gamay na lang, Jud. Gamay na lang. Unsa man? Ha? Imo magugibili dito sa ubos da? Grabe.
Otro pa ta, di na. Wala naman sa'yo mga gada. Busog na. Ako'y nakapoy basta busog ah. Gani. Nya kasi lang kayo man kuno nabusog. Gibitok na. Ha? Gibitok. Bakaon pa kayo na gidandakan niyo. Ipatiwasan ni kaon iba. Inatiwas na kaon. Lata. Ha? Lata daw. Hala. Na ko sarili nga ri. So, kung maglungag mo ri, kayang dili lata. Ay, ginoo ko mga kabuang sa kinabuhi, guys. Lingaw-lingaw lang ta, bahalag angol. I love you so much, guys. And I thank you.